The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts, an intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:3-4. But when you do a charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing, that your charitable deed may be in secret, and your Father who sees in secret will himself reward you openly. 1 John 3:18-19. My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth. And by this we know that we are of the truth, and shall assure our hearts before him. Proverbs 28:27. He who gives to the poor will not lack, but he who hides his eyes will have many curses. Psalm 37:25-26. I have been young, and now am old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendants begging bread. He is ever merciful, and lends, and his descendants are blessed. Proverbs 14:21. He who despises his neighbor sins, but he who has mercy on the poor, happy is he. 2 Corinthians 9:8. And God is able to make all grace abound toward you, that you, always having all sufficiency in all things, have an abundance for every good work. Proverbs 11:24-25 and 27. There is one who scatters, yet increases more, and there is one who withholds more than is right, but it leads to poverty. The generous soul will be made rich, and he who waters will also be watered himself. He who diligently seeks good finds favor, but trouble will come to him who seeks evil. Psalm 112:9. He has dispersed abroad, he has given to the poor, his righteousness endures forever, his horn will be exalted with honor. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, sa masnandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong pagtag sa kakalag kon napawag kita mga sala ato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, let us use now the principle of 1 John 1:9, a rebound technique. Ug alang kanimo dili pa magtotoo ang imong isyong giatubang, mao ang imong paggamit sa imong kabuuton. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Gawas ko ng tao magpagkatao pag-usab, dili siya makakita sa gingarian sa Dios. Juan 3:3 ug 7. Magampo ta. Amahan, among langit nun, salamat ni inilain no sa ngay gayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Uban ni kami karon pinagi sa pagtudlo kanamo sa
bala ang Espiritu Santo pinagi sa iyang teaching ministry. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga isuon diyan ni Kristo. Welcome na usab ing atong pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot ni ining atong tun-anan bahin sa rebound and keep moving. Okay, padayon ta. Diyan kita muhunong kagapon, ani kita musugod karon. Now, unsa man ing grasya? Unsa man ang bahin sa grasya? Now, ang solusyon sa Dios bahin sa sala, iyang gipahimutang sa iyang grasya. Okay? Ang grasya, kung ato gyud ning hubaron o ingnon ta to describe it, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. Ang grasya, mao ang tanan nga diin ang Dios gawas nun sa unsay iyang pagabuhaton ngani sa matag usa ka nato. Pinasikan sa buhat sa kaluwasan ni Hesukristo dito sa cross. Mao gina ang definition. Now, dili kita angayan, dili kita takos sa grasya. We don't deserve. Wa kita mahimo sa pag-angkon o pag-uyon o panalangin sa Dios. Iyang gihimo ang tanan alang kanato. Okay? So sabta ka ng puntuha. Ang grasya alang sa magtotoo o dili magtotoo. Ang sala mao'y nagapahimulag sa di magtotoo gikan sa Dios. Sanglit si Ginoong Hesukristo mao may misulbal sa suliran sa sala didto sa cross. Adunay usa ka isyu ang gitubang sa dili magtotoo. Unsa may imong nauna bahin ni Kristo? Mao kana ang pangutana. What do you think of Christ? Or what think ye of Christ? Na, ang isyu, masulbad, pinaagi lamang sa usa ka yanong lihok sa pagtuo. Simple step of faith. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo, ikaw maluwas. Nakalas mga buhat, 16:31. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo ni ini sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Episo 2:8-9. Sa dihang mutuo ka ni Ginoong Hesukristo nga usa ka way merito kining buhat. Ang Dios nga Espiritu Santo diha mubutang nimo ngadto sa usa ka personal ug dayo na nga relasyon ngadto sa Dios kamahan. Giluwas ka pinaagi sa grasya. Bisan tuod og usa ka pa ka masalay pong tao, gideklarar ka ng matarong. Yan ang higayon gyud sa imong pagkaluwas. Sa dihang giatagan ka sa pagkamatarong sa Dios. Gisuluban ka. Roma 4:3-5, 2 Corinto 5:21. Now, bisag pila pa imong buhatong mga sala diha sa imong kinabuhi, ingon nga Kristohanon, di na gyud matangtang ang imong dayo na nga relasyon. Gumikan ka na sa di mausab nga saad sa Dios nga nagagarantiya nga dili na hinumduman ang imong sa. Na sa Isaias 43:25,
Nagkanayon nga, apan ako mismo, ang Dios nagsulti nini, apan ako mismo, mao'y nagpala sa imong mga sala, tungod og alang kanako, og dili ko nagayod kini hinumduman. Nakasabot ka? Klaro kayo. Diha-diha, human ka maluwas. Ang adlaw-adlaw nga mga panginahanglan nga grasya, logistical grace, mo niya sa in English, ipadagaya nganha kanimo, kinsa na nag-iya na sa iyang pagkamatarong. Yes, imo nang gisulob ang iyang pagkamatarong. Sa kinabuhi nga militar, butang ka, military kanang mga kalihukan o sa mga sundalo. Ang gitawag sa English og logistics, kini pagsangkap og mga trupa ingon man sa mga kagamitan, may mainungdanong papel nga gihimo bahin ini. Apan sa kinabuhing Kristohanon, ang logistics may mas dramahanon, dramatic o mainungdanong papel nga gida. Buhi ka karong adlaw, paminaw. Buhi ka karong adlaw, gumikan sa grasya nga logistical. Ang Dios nagasangkap sa imong matag kinahanglan o ingon man bahin sa imong logistical nga grasya ang paagi sa pagkumpisal, pagsugid, nagahinlo sa imong kinabuhi sa personal nga mga sala ug naghatag kanimo kaugalingon nga makauswag ka sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Namutan na katingali, nganong musugid man gyud ta. Now, kung nasulbad na dito sa krus ang suliran sa sala, nganong isyu pa man ang sala? Kung ang tanang sala na bayra na, nganong kinahanglan ka pa mang mo sugid sa imong mga sala? Aron pa sa iluon. Ang mga sala, wa pa sa iluon dito sa krus. Nainumdum ka. Kining prinsipyo ha. Ang silot sa sala lamang mao'y gitangtang once and for all didto sa krus. Ang pagpuli nga kamatayon ni Kristo, substitutionary spiritual death ni Ginoong Jesucristo, mao'y mihuman sa katubsanan. Wala ang pasaylo. Na ito na sang gibalik ni. Ang tanang sala nga nabuhat sa wapay kaluwasan, mga sala human sa kaluwasan ug mga sala nga nabuhat sa dili magtotoo, kadto silang tanan giisip sa Dios nga mahan ngadto kang Ginoong Jesucristo dito sa krus ug hihukman, judged. Kumikan nining maong paghukom ang mga sala, dili na babag sa atong kaluwasan. It's no longer a barrier. Ang katubsanan gikan sa merkados mga ulipon sa sala, slave market of sin, mao'y nagahatag og agianan ngadto sa kaluwasan og kapasayloan alang ni bisan kinsa nga mopadayag sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang pagpadayag sa walay merito nga pagtuo mo'y higayon sa pagpasaylos tanang mga sala sa dili pamaluwas ang dili magtotoo. Unsa naman bahin sa pagpasaylo sa mga sala nga nabuhat sa mga magtotoo human sila maluwas? Kinahanglang atubangon ang mga sangputanan sa personal nga mga sala sa kinabuhis usa ka magtotoo. Sa dihang makasala ang usa ka magtotoo, una sa tanan, mawa ang iyang pagkikabitay sa Dios ug ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang paghahom kaniya alang sa Kristohanong pagkinabuhi. Walay sakop sa balang Trinidad ang makigambitay sa usa ka magtotoo nga may sala sa iyang kinabuhi nga wala niya isugid.
Now, inumdum ka nitong pagpauntol. Ang pagpauntol balik sa sword o yung tang pagsugid sa mga sala nga mao ang pagtukbil o paghingan sa atong nahibaluang mga ngadto sa Dios kamahan. Mao may paagi nga uyon sa grasya alang sa pagdawat sa Dios nung pasaylo sa mga sala nga nabuhat human maluwas, o sa pagpabalik sa pagkikambitay sa Dios, o sa pagpahiuli, sa pagpuno sa Espiritu Santo, o sa pagpadayon sa espirituhanong kinabuhi. Wala nilaing paagi. Ang pagsugid sa atong mga sala, usa ka mando sa Biblia. O kini atong agianan padung ngadto sa pagpakigsandurot uban sa Dios. Taytayan kini paingon ngadto sa Dios nung gahom alang sa atong kinabuhi, ang atong lisensya alang sa pag-alagad sa Dios. Now, adiyas Roma 7:15, ang pulong sa Dios na kanayon. Wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ako buhata ang buot kong buhaton. Hinuon, gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Kinsa man nagsuwat nini? Si Pablo. Diya pa, sa Roma 7:17. Busa, dili ako mao ang nagbuhat niini, kung dili ang sala, kinaiya nga aniya kanako. So, ang buot pasabot, kinaiyang makasasala. Sod sa dibuok tang pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon, kanunay ra gyud tang samukon sa kinaiyang makasasala nga atong napanunod gikan ni Adan. Human kita makasa, may tabo nga makasinati kitag pagpati, pagbasol nga o pagasadan, unya musulay tingali kitag pagkabot o pagpasaylo gikan sa Dios pinagi sa paghimo og buhat sa sagad ni penitensya, pagsakit sa kaugalingon. Nga naman, mubati kita sa pagkasadan. We feel that guilt feelings tungod sa atong paghimog mga desisyon sa pagbuhat sa mga butang nga atong gidumtan. Silutan nato ang atong kaugalingon aron sa pagwagtang sa gibati tang pagkasadan. Dayon nato himo og sayop nga pangatarungan sa pag-ingon og kung bation ko nga ako gipasaylo, gipasaylo ako. Now, kanang mao nga pagsuway aron mapasaylo, musangpot lang Hinuo na sa pagkalibog. Naarabatay tanlag nga gisamok sa pagkasadan o sa pagkaway umoy nga espirituhanon. Way bisan kinsa ang makapaningkamot nga pasayloon sa Dios wala. Gikinahanglan gayud ang pagsabot sa relasyon tali sa kiniyang makasasala o sa sala aron makalikayan ang mga katay-katay na unyang pagbatig sa dan sa diha nga mahilambigit na kita sa sala. Now niya to higayon nga si Adan mipuli naman mipili. Niya to higayon nga pili siya sa pagsupil batok sa Dios, namatay siya spiritualmente o gitunglo. He died spiritually and cursed na dinha na kinayang makasasala. Hintapot na dito siyang lawas. Kining maong kinaiyang makasasala nga gumikan niya na panunod na sa matag tao. Misangpot na ngadto sa pagkamatay spiritual. Paghimulag gikan sa Dios. Dinis panahon ug dito sa eternidad ug ang pagka-otoridad na sa kinaiyang makasasala ngadto sa kinabuhi sa tao. Roma 6:12. Ang kinaiyang makasasala mismo gipakaylap pinaagi sa pagpanganak o pagpasanay o kini maga-anaa sa
istruktura sa sildas lawa sa tao. Roma 6:6, Roma 7:14 ug 18. Now, nagpahipi kining dili makita sa kahimuan sa atong pagpaliwat. Ang kini makasasala, mapadidayunon kining nagatintal sa kalag sa pagsupil batok sa Dios. Apan dili makatukmod kanato ang kini makasasala sa pagbuhat og sala. Ang tentasyon dili sala. Numdum ka? Prinsipyo ni. Temptation is not sin. Ang kinayang makasasala, tinubdan lamang sa tentasyon. The source of temptation. Ang atong kaugalingong kabuton, mao ang tinubdan sa personal nga sala. Magkasala lamang kita sa dihang mupili kita sa pagnunot, pagsugot, pag-uyon, ining magtitintal nga sulod nun. Ang napilian natong gibuhat, mo'y nakapahimo natong responsables tanan ta mga kasalanan. Gawas lamang kang Ginoong Jesucristo, ang matag sa katao, nga gipakatao ngadto sa kaliwatan sa katawhan, na nag-iya og kinayang makasasala. 1 Pedro 2:22, cross reference Roma 3:23. Ang kaluwasan, dili makapawagtang nining anaan ng daan nga magdudunot sa kaliwatan sa tao. Magdudunot. Apan, naghatag kini kanato kay gayunan sa paggamit sa bugtong paagi sa pagsulbad sa mga sangputanan sa sala sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Walay magtutuo ang dili makabuhat og sala o hingpit nining kinabuhi. Wala. Nobody's perfect. Si Apostol Juan, milakbit sa pagbatbat bahin sa suliran sa sala. Ang magtutuo nga mangulipas nga siya personalmente nakasa, sad-an siya sa paglimbong siyang kaugalingon. Sad-an siya sa pagkaburong sa Diyos no kamatuoran. Sad-an siya sa pagtawag niya sa Diyos o bakakon o sa pagpasipala. 1 Juan 1:8-10. Ang tibuok niyang kinabuhi, ang magtutuo, way undang nga nakigbisog batok sa sala. Apan wa kita pasagdi og biyahe sa Dios nga way panalipod kanato batok sa walay hunong nga pagdasdas sa tentasyon sa kinayang magkasasala o sa atong kamahiligon sa pagpakasala. Now, aron mailhan ta ang sala sa atong mga kinabuhi, gikinahanglan ang atong pagsabot kung giunsa sa kinayang magkasasala, pagpangitag paagi sa pagdani o paglampos sa pagdumala sa atong mga kalag. Ang kinabuhi, ang kinaiyang magkasasala, ginsakpan kinis usa ka dapit sa kaluyahon, area of weakness, usa kini kadapit sa pagkakusgan, area of strength na pod. Mga hilig ngadto sa legalismo ug antinomianismo, ingon man sa sundanan sa mga panghibog, lust pattern. Sod sa kinayang magkasasala, ang dapit sa kaluyahon mao ang tinubdan sa tentasyon sa pagbuhat personal nga mga sala. Ang dapit sa pagkakusgan, area of strength, mo'y tinubdan sa pagbuhat og tawhanong maayo. Human good. Now, atong tugbilon kining dapit sa kaluyahon, area of weakness. Ang dapit sa kaluyahon, mutintal kini sa pagbuhat og personal nga mga sala sa tulo ka matang. Ang una, mao ang mga sala sa hunahuna. Mental attitude sin. Nagalakip kini sa pagkamapahitason, kasina, pangabubho, pintasan,
pagdumot, mapanimaslon, madinumtanon, pagkagahi sa ulo, mga pagbating sadan, kahadlok, kabalaka, kahingawa, pagbating kaluoy sa kaugalingon. Nani sa Proverbio 8:13, Isaías 41:10, Filipos 4:6, 1 Juan 2:11. Now, ang mga sala una, mao ni ang labing magubanon, makaguba sa espiritual ng kinabuhi. Dali na kini silang makapasiugda o hinutong nga mga sala nga magaugmad ngadtos kinadinana nga pagpakasala, chain sinning. Ang mga sala sa dila, sins of the tongue, nagalangkob sa ikaduhang matang sa personal nga mga sala. Kining maong mga sala na ugmad gikas mga sala sunod og nagalakip kinis pagdaot og dungog, paghukom, pagdaog-daog, paglibak, pagsaway, pagpamakak. Si Santiago nagapasidaan kanato bahin sa kadaot nga mabuhat nining maong matang sa sala. Ato ni padayon og madin lang una kita kutob pagkakaron. Timan nga kini minungdanon pag-ayong mga butang nga atong isgutan kay labot kinis mga sala gihapon. Unsaon nato pag how to deal with them. Aron kini dili maka unsa dumala sa atong kinabuhi. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo. Pagpatin-aw kanamo sa imong kamatuoran. Hinaot nga kini mahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa tanan nimong grasya. Bisan pa among kinabuhi, imong gilugwayan. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.